DYHP atong patalinghugan ni sa kayo ha na nasunod ning ato ang mga bisita gumikan sad no sa kawadon o gumikan sa panginahanglan labi na ko maospital labi na kon aduna gyud intaoy masinati nga financial problem o galing dunay magkasakit atong sibianan karon ang anak sa pasyente na naparod admitted pa sa ospital. Atong i-welcome din sa to si Bianan. Maayong gabi ang pangalan ni mo Inday Palihog. Regine, ma'am, relatado. Regine? Yes, ma'am. Regine Relatado. Yes, O, pero pangidaro ni mo Inday Regine. 23 na ko, ma'am. Nag-eskwela pa ka? Yes, ma'am, sa City Yumin. Kumusta naman ang imuhang papa? Ang papa, ma'am, no, kay na-discharge siya pag May 29. Then wala pa mi nakagawa sa hospital kay wala pa namo na-settle ang bill dito. Uy, natanggong pa hanto doon. Yes, ma'am. Yeah. Pag Bernice, discharge mi niya. Pag Sabado, Domingo, kay wala may abli ang government. So, pag Lunes pa mi nagsugod og panglakaw, mangayog hinabang niya. Among kulang karon kay doctor's fee na lang. Nami nahangyo ng mga doktor nga, pwede ba malas ilang ka ng Oo, price? professional fee. Pero ang ubang doktor kay wala man namo nakita na ma'am kay na-discharge mas papa. Wala na doktor nga mo-round niya ba. Oh, pero napagipon sa ospital Naa ron. pa dyan po, Nya ma'am. nagsigig tatak ang bill. Yes, ma'am. Ipaita pud no? Nya ang bill ma'am kay kuan 500,000 kapin kay 1 month man mi ayang sakit kay kanang sangipon ra niya nagsugod infection nya kanang wala pa man to siya nagpa-check up pa kay makaya pa daw niya until tetanus na infection din na tetanus iyang ngipon kay kanang first abi na mo kanang giatake to siya sa yang high blood kanang gahi man iyang yang diri sa naong diri sa may liog niya niya mo to gidala no sa ospital ingon ko no kay tetanus kuno niya ang kagaw kuno ni kuan na siyang dugo mo to nang gahi na yang kuan lawas and then yung kuan karon ma'am kay dili maglugos man siya ginhawa mga 1 week na to siya walay kaon gibuslutan iyang liog ay diri aron diri iyang pagi siyang kuan hangin nya iyang ilong kay gitawran siya in GT aron naalay masud siyang tiyan. Oo. So karon for discharge na pero mao ni ang sitwasyon. Naadya pa siya tubo diri sa Aga iyang po tubo, oo. So currently ang bill moabot gihapon og 500,000. karon ma'am kay 140 na lang among kuan ma'am among bill. So nakapangayo na og mga hinabang. tabang, mga assistants, oo. Yes ma'am. Yes, pastilan. Usa may panginabuhian ninyo taga-asa gali mo, Regine? Argao ma'am Asa man sa Argao? sa magkabayo Magkabayo, Kapyuan, Argao. oo. So usa man ikaw ri anak ko na kay mga igsuon. Ono mi kabuok ma'am kalima ko din ako mga igsuon kay ang aminyo na kami na lang duha sa akong manghod nag-eskwela akong manghod grade 12 ako kay mo 4th year na padong. So dara ka diri nagstay sa Cebu City. Oh yes ma'am Oo. kami So duha yung sa mga manghod. papa, Akong papa may taga Argao siya ra isa didto ma'am kay akong mga ubang igsoon nga minyo na nanadiri sa syudad. uy, Nya yung kinabuhian ma'am kay mananom ragsagi, mananggot. Nya wala ra pud siya nagtuo ba kay kaman yung kaon manghiki siya. Yarang lugiton iyang ipon ba motoy nakakos niya. Nalakjo iyang kuan na trigger na kay nanggahi na iyang kapangig. sige. Sa to parang uban karon Regine, gikan kay imong katuyuan karon balidog gyud kaayo no. Di man ka usa ka buwan sa ospital o ngayon ani nga sitwasyon kinahanglan nga hatag pagtagad sa matampo nato karon gabi una nining panawagan sa usa ka estudyante no 4th year apan ni nagkalisod pud in town financially kay ang iyang papa ngayon ta to maabag-abag nimo sa imong pag-eskwela pamasahe ug uban pa mamay na ospital unya paita gyud og pobre unta to ma-discharge na doon na recommendation to discharge pero naa pa napastambalanan karon ni usay makaingon ta ka sa mga nestor nga ug atutas ka uluhan og tinuod magaling mali-maletang kwarta pero ay grabe nga panginahanglan asa man in taon mo duol mao nang sige na lang bisan pa man sa atong kakabos bisan sa atong kawadon kita isip nagsimpatiya sa makaigsuonan natong walang-wala sad sa ilang kinabuhi hinaot no nga maka-impart, makahatag pud ta sa ato ang kasing-kasing nga tabang Regine unsa may imong panawagan karon sa ato mga suking tigpaminaw. Manawagan ta ko sa tanang naminaw nga unta bisag gamay lang nga kuan maski piso lang dako na kay nang tabang para namo. Kay akong papa magud ma'am manghinuktok na lang siya dito sa kwarto kay ganahan na siya mauli sa amo. Gimingaw na siya sa amo, marado siya kanang sige siya katubang kay puro ra bongbong yung katubang ba.
gimingan na daw siya sa amo. Kaya mo na siya samot iyang sakit ko nung sige siya pundo dito. 1 month kapin nami. Daghan pa siya ka ng mga follow-up check-up kay tangtangon pa iyang tubo diri sa liog. Naanapod may bayaran niya. Daghan pa kay mig-utang kay ni down man mi dito sa ospital. Actually dito may gikan sa Cebu nga, sa Kadipirini. Nya ana sila. Di nila makaya po. Wala ko na ianti nga Oo. doktor dito. Gi-refer mi sa Soto. Gibalibaran mi sa Talisay po. Gibalibaran mi. Ang kadali ko nung away nga among makuan si Papa kay mangita ko nung may private nga hospital kay aron critical na magud si Papa ma'am kay pila na siya ka days walay kaon nagkaluya na siya then moto akong ate nangita siya ganang hospital so iyang gikuan ng St. Vincent dito may gilahos niya pag gikuan mi sa emergency room niya dako man kaayog down payment pato nangutang pa akong Mauna, ate. no, pag i-recover sa utang, kunya karon di pag kagawas, kaya pa yung professional fee. Tapos pagka luoy in town, no, sa maong kahimtang. Muna nga kita sa mga nagpaminaw karon, maayo ang ato ang sitwasyon. Bisan pa man og paingon ng klase, ang mga ginikay nga gunagay pa eskwela, medyo bigado sa budget pero kung galing doon gyapon tayo ma-spare or mahatag mapaabot karon nga hapuna karon gabi una di lang po dato ihikaw sama sa nawagan karon na usa ka estudyante mapiso man na mas 5 10 pesos 20 pesos ngito sa amount nga pwede kayo na yung ipaambit padala lang pinagi sa tong GCash number diri sa DYHP 0918-554-2071 ato balikon ha 0918-554-2071 or 0991-207-9880 under Aida Tampos 0991-207-9880 mga kasama kasi klaseng problema yun kasi klaseng mga istorya tinuod nga mga sitwasyon sa kapobrehon, tinuod nga sitwasyon no sa kakabos nga ilang na sinati labi na kay nani magkasakit. Ang ato madunggan kada adlaw, ning labay nga mga adlaw mga kasama mga bata atong gitabangan na ay for leukemia, na ay for chemotherapy, na ay for titanium sa stainless para sa ulo nga operahan. Nga karon di ay usa ka amahan no nga di taga-Argao doon na pag-ipa-eskwela nga mga anak pero maulagi ni nagkasakit o ni nga tuod man ug mao ni realidad nga problema karon kita diri sa DYHP na atong pagpaminaw na atong kasing-kasing sa pagtabang apan mo reach out pud ta reach out pud me diha ninyo mga sukindig paminaw gumikan kay ang atong commitment nagpadayon man diri sa DYHP pinagi pod ninyo diha mga sukindig paminaw nga kamo gihatagan sad no sa continuing nga mga grasya sa continuing nga mga kaayo muna nga nagyapoy kahigayunan no sa pagpadangat sa tabang diri sa ato ang Sibianan. Ato balikon para sa inyuhang tabang ipadalang diri sa ato ang GCash number 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. Ato gitabangan di man ka discharge noong ta ni ato miaging semana sa May 29 apan naagihapon karon sa ospital. Wa mo nakahangyo sa management sa maong ospital nga maka-promissory note. Sila mo dawat ma'am kay doktor naman among kulang bayaran daw dapat daw ang doktor mong hangyoon niya di man mahangyo ang ubang doktor ma'am nami mga number sa doktor pero dili man gud makontak Susustilan po no. So, siguro ikaw Regine bisan sa imuhang pagidaron karon ingon ani nga imuhang nahiaguman labad pud sa ulo no problema ba nga asa pa ka usa pa pwedeng adtuan asa pa pwede mo adto para mga higtabang mao ba na imuhan na sinati Natuan na mo gud mo tanan ma'am sa DOH, DSWD, tanan na jud. pero kuwang pag yun Kuwang pa niya ang professional fee kay need mag-cash kay para sa doktor. Dili man sila madawat og hinabang ubang doktor. Sige lang Regine diri sa DYHP sa atong panawagan karon magiragmay-gagmay nga tambang man pero kining tanan kinasing-kasing og hinaot nga maghatag dinhi mo gamay naman lang pud nga ka iban-iban diha sa inyohang kabugat nga nasinati karon and hopefully pohon magkasugat-sugat ta og magkabalik kas DYHP unsa man galing hinaot nga lusutan na ninyo kining maong problemahan no
uban sa atong mga pag-ampo nga inyo raning lampasan no kani inyong struggles o kini inyong mga challenges karon. Para sa iyong tabang mga kasama, ato ang balikon no ang kalisdanan karon sa magpamilya. Usa ka fourth year student sa CTU sa Cebu City mao yan nawagan karon og tabang para sa iyahang papa. Tanggong pagay sa ospital. Tayo og pobre yung tato mapasar na gyud sa hingpit no atong naramtan sa balaod ron nga dili tanggong sa ospital pero mao lagi kung moingon nga kinahanglan nga isettle doon na ang mga professional fee nagtatak no ang bayran na labi na kon unsa man ni nasa ward or nasa private room. Naa siya sa isolation room. Nasa isolation room. Kaya yung sakit mo trigger man siya saba ug hayag. Oh. Okay, sa iyong tabang ato balikon 0918-554-2071 or 0991-207-9880. Hinaot na ato mga sukitig paminaw karon way kokaluya og wala agad gihapon mapuli no sa pagpaminaw of course atong sibianan paglabaw sa tanan wala mapuli sa pagtabang tumikan kay kun og galing mao na nay mahigayon or mga pamaagi nga atong ikapaambit atong grasya atong ika-share ang ato ang grasya mga kasama pinagi sa atong program karon usa gyapon ni ka taytayan or instrument ya do na moy way nga inyohang mahatag no inyong kinasing-kasing nga tabang magamay man na pero kanang tanan usa ra gyud meaning mao ang generosity sa inyohang padayon nga pagtabang. Ato balikon ato numero 0918-554-2071 or 0991-207-9880. Ato naman nila ang mga government offices ug ban pang pwede nga makatabang nila pero mao lagi limited sad no ang tabang matag usa o wala makadangat gud diri sa ato ang sibianan binaot nga padayon gud gihapon ato mga sukitig paminaw sa pag-share sa inyong mga grasya mga kasama kining tanan nga amount nga ato matigom dako kagig sapayan para nila. 200 pesos 2271 daghan kayong salamat. 100 pesos 2587. 150 pesos ikan sa 8255 daghan kayong salamat. 300 pesos sa 5430 thank you. 1,000 pesos salamat kayo ninyo sir or ma'am gikan sa 0687 daghan kayong salamat. 200 pesos 3032 thank you. No, sa ito nga numero 0918-554-2071 or sa ito ang lain pa nga numero 0991-207-9880 in case nga di mo makasend sa ito usa ka number. Pwede mo makasend pa sa ito ang lain nga number no kani 0991-207-9880 or 0918-554-2071. 100 pesos ikan sa 0536 dengan salamat. Kanya 500 pesos ikan sa 4143. Thank you kaayo ninyo sir or ma'am. Diri sa to ang 0918-554-2071. 19 pesos dengan kayong salamat ikan sa 9658. 109 pesos ikan sa 3789. Kung paintaon sa anak nga mo nanawagan nato karon nga sustaas kay intaon ang paglantaw unya kung naghinuktok iyang papa sa isolation room kay unta ma-discharge na pero tungod sa kawadon nagpabilin gihapon diya sa iyang isolation room sa ospital. Una nga ginagmay man atong tabang pero sus kag maabtan. Kining tanan mahinungdanon kaayo para sa nanawagan nato karon. 50 pesos 4435. 200 pesos 6670 gamayng tabang. Yes, daghan kayong salamat. 200 pesos ikan sa 2377. Yes, daghan salamat ini inyong tabang. Sa ato pang numero no ato balikon 0991-207-9880 or sa 0918 554-2071. Daghan kayong salamat kaninyong tanan. Magpaambit sa inyong grasya 100 pesos
gikan sa 4618. Thank you kaayo. Atong takos lang po no nga ikapasalamat sa tanan nga mga generous kay mga kasing-kasing nga bahala no kung matag karon og unya padayon ta nga mopaambit sa atong grasya, padayon ta nga muhatag kutob sad sa atong makaya sa atong mga bulsa. Niya ang ato ang buot nga pasalamatan usab kita sa atong end labi na sa mga donors nga mayong panglawas, dunay mga grasya nga madawat kada adlaw ug ang pinakaimportante ang kanang good health. No aron padayon ta nga mga panikay-sikay makapaningkamot kada adlaw. 100 pesos 8204. Thank you. 200 pesos ikan sa 7448. Dagan kayong salamat. 100 pesos ikan sa 5938. Dagan kayong salamat ninyo sir or ma'am. Thank you. Natay texter gikan sa 0687. Yes, salamat kaayo. Ipadana ko ma'am gamayng tabang sa iyahang papa and God bless. God bless also. Thank you kaayo. Padalan sa hinabang ron ma'am. Yes, mauni natay na nag-message gikan sa 6095. Yes, mauni no. Reply yan. 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. Atong gitabangan ang panawagan karon sa usa ka 4th-year college student. Magingon nga way uwaw-uwaw gumikan kay ang katuyuan ini para sa iyahang papa nga for discharge na apan padayon natanggong karon sa ospital kay dira pay balay runon sa professional fee ug ang labing nila nga ikinahanglan pod ang mga follow-up check-ups ug ang dugang pano nga mga tambal para sa iyahang papa. Ato nga balikon hato nga number sa GCash aron mas mapaspas or dali nga pamaagi sa inyong pagtabang ang 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. Kung galing walk-in donation, diri sa ato ang panag-uban, gusto mo nga moani sa atong sibiyaanan, pwede gyapon diri ang ato ang bisita karon nga nanawagan diri sa Capital Central Hotel, Iscario Street, Capital Site, Dakbayan sa Subo. Nga salamat dia 500 pesos from Luway, Bohol with prayers. Ikan sa 5273. Daghang salamat. 100 pesos 8625. Salamat kayo ninyo sir or ma'am. 20 pesos 8709. Unya 100 pesos 1754. Salamat kay ha kay kining inyuhang tabang karon, natampo karon. Dako yung kaayo ni nga grasya sa ito nanawagan karon. 8937 imong papa pangan Jose Relatado kay baw to nga moani ka karon sa DYHP. Okay baw na siya. Aminaw ba katuro nato? Wala may radyo dito Wala sa yung radyo hospital. dito. Pwede man sa cellphone or sa Facebook. Pakita niya siya ikaw niya. Balik ka sa itong DYHP. Alam sa Facebook page niya. Makita sa town ka niya. No? Ay, anto gud ay ka inday. Ato balik ko na ato ang numero 0918-554-2071 or 0991-207-9880. 4618, 100 pesos. Na 200 pesos ikan sa 7278. Ate J diri sa Busay. Maayong gabi ni mo diha Ate J diha sa Busay. Salamat kaayo sa tabang. Thank you kaayo ninyo. Dapat 100 pesos ikan sa 2426. Dagan kaayong salamat. 100 pesos ikan sa 8937. Thank you. 150 pesos 9547. Thank you. 5 pesos ikan sa 2615.
Unya 300 pesos ikan sa 8914. Daghan kayong salamat. Kaya pa 100 pesos 2857. Thank you kaayo sa 2857. Ato oras alas 6:24 sa kagabion mga kasama atong natulumanon mapupus man karong gabion na apan pwede mo makasend pa sa iyong hantabang para in town no ang usa ka estudyante karong gabion nga nanawagan para sa iyang papa makabalik dito sa ospital nga magdala pod no og tabang gikan kaninyo diha mga sukintig paminaw. Kung galing di mo makasend sa atong smart number sa 0918-554-2071. Pwede ra sa atong laing number, atong dito number, GCash number 0991-207-9880 under Aida Tampos ni mga kasama. Kaya sa Balasais, 25 karong gabi una, Inday Regine, nakatigom ta diri sa DYHP, og 6,150. Maring kay salamat sa itong texter 6095 nakasad na kog 100 pesos. Yes, acknowledge rin kayong salamat. So dito ay 6,250 pesos, no? 6,250 pesos kini maong kantidad. Kung kay ni ikatabang pod no, labi na sa panawagan karon ni Regine. Ang atong natigom karon sa Balasais 26 karong gabi una 6,250. Unsa imong mensahe karon sa di pa ta mo tapos? Salamat kayo sa tanan nag-send para sa akong papa. Dako na kinang tabang na mo. As in, super thank you. So karong gabi una, wa sa ta mag-expect nga maka-generate po ta. Yung mga kining 6,000 pesos, dako-dako na gid sa budning tabang. Yes, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo sa inyong tabang. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kay salamat mga sukitig paminaw sa lain na usab nato nga panag-uban, sa lain na usab natong pagtinabangay, o sa lain na usab natong pag-ununungay karong nga gabi una diri hapon sa DYHP Sumbunganan. Padayon ta no sa atong pagpangalagad, sa atong magkaigsuunan nga modangop diri sa DYHP. Bugtong dala mao ang kadasig pagkamalaumon nga matabangan sa ilang tatay sa problema bisan unsa kagamay nga tabang apan ngan nga tabang kana bililhon gihapon, bililhon kaayo no alang sa mga tao nga moanhi diri budangop para sa tabang. Kaya kayong salamat kaninyong tanan kung may tinuod yun nga number 1. Sabi na sa pagsuporta. O mo na'y rason nga ang DYHP kanunay nga nagpabilin yung overall number 1. Kauban ng IFM gumikan sa ato ang serbisyo publiko. Kinasing-kasing nga serbisyo publiko. Mga balita, pinagi sa mga tulumanon sa News and Public Affairs Program, mga drama, at mga serbisyo publiko mga kasama ko ay kasing-kasing sa atong serbisyo diri sa DYHP ug IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Ato ko na sila 6:27 na sa kahaponan mga kasama karon pa importante kayo ang protection kontra sa mga sakit nga dala sa lamok sama sa Aedes aegypti.
sama sa dengue. Mao nga ani ana EXL all-in-one skincare oil banag sa mga tabatok sa mga matay nga dengue. Labi na kung ting-uwan-uwan nagali mga kasama sus kaning lamok ra ba. Ligo na to malikayan. Mo nang aron makapa baton kag panalipod, gamit ta haplas ta. EXL all-in-one skincare oil mga kasama kauban nato kontra dengue. Ang EXL all-in-one skincare oil available na baya sa mga botika dool kaninyo. Ma-order na sab ni sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada unya sayod ba mo? Ako nagamit na gyud kani EXL all-in-one skincare oil do na kani siya calming effect pinagi sa lemongrass essential oil sa iyo pang haplas humot maghatag kanimo og relaxing effect mo nang gamit na EXL all-in-one skincare oil mga kasama. Laylayon ka, awiton ka, ang DYHP. Samtang sa itong pagpangape, atong piliw ng kape nga healthy na, naghatag ka na itong energy. Naghatag ka na ito og healthy immune function, blood sugar control, og ingon man, naghatag ka na ito og maayo nga kalig-on sa panglawas gikan sa antioxidants nga naa sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Adunay nito purple corn, arabica, spirulina, ginger, turmeric, nanoderma, mangosteen, malunggay, canela, bayabas ug rose hip. Nakay pangitaon pa kung maghisog kay tag kape, lamian na balanse kayong lasa. EXL Coffee Mix 17 in 1. Ari una ta sa to winner sa DYHP Answer to Win promo atong pangutana karong gabi una unsa man to nga ahensyas gobyerno nga naghatag og price list sa mga school supplies aron adunay tamdanan no ang mga negosyante. Congratulations, 200 pesos GCash, naka-follow, naka-like sa atong DYHP Arimen sa Facebook page, naka-share sa atong program, naka-like sa Attorney Rufil Fernandez Banyok Facebook page, kanay dunay blue check mark. Og naka-answer sa tubag, Department of Trade and Industry kon DTI. Congratulations Dora Ruyot. Congratulations Ma'am Dora Ruyot. I-message ang imuhang complete name ug imong GCash number sa itong DYH pero sa Facebook page para sa imuhang premium. Kunya mayong gabi inalog, mayong kaminaw sa tanan natong listener sa DYHP. Kay salamat kaninyong tanan atong oras na pupos na. Ini si Radyoman Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa iyong pagpaminaw mga asoy ni Kuya Gulyat. Musunod na. DYHP INN Cebu, the official number 1. Radyo mo nationwide. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.